Hi mga kapobre, it's me, the Organic Feast. Na ang organic nga nakaabot sa Africa. Og nakaila ni Ablay. Tagaan ta mo og number nga usa lang kabuok ka nga hearing 476 467. Onya. Sa ako lang yung analyze to 74 nindot numero ka karon 5 PM. So, kung ganahan mo, mintina ninyo ang 521 o 062, nindot na mintinon kutob ugma, o dili sulod ugma, do kadlaw. So, kay nigawas 516 man, hunahunaan nyo pag-ayo, pag 516 yan musunod na si 612, 061, 062, o si 512. So, mga kapobre, kamo nila isabot sa nga wala dyo ko maka-live diri, kay busy ang live sa pobre. So dili magita kaayo diri kusog ang views pero gapod-apod lang jud ko panagsa. Ug daghan salamat niyo tanan. I love you all na lang jud niyo tanan ha. Bye.